tan gumikan sa usa ka tawo, og ang sala nagdala og kamatayon. Og tungod niana, ang kamatayon mikuyanap sa tibuok kalibutan kay ang tanan nakasalaman. Unsa hinungdan sa kamatayon? Kay naay sa nakasud sa kalibutan. O hinungduman nato matupod sa Bible, Roma 3:23, nga ang tanan nakasala og nalayo sa Dios. So karon kay kita man tanan nakasala, wala na gyud tay ikapangulipas ani. Ikaw o ako kandidato sa kamatayon. Matod sa Bible kay ang tanan nakasalaman. So walay exempted na to. Amen. Amen. So karon naay good news. Na nagiyon sa Bible sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing dayon. Pinaagi kang Kristo. Karon kinsay nangandoy kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan. Amen. Ang kinabuhi nato karon sa kalibutan, temporary ra man gyud kay ni. Onya, dili ta kapanganti kung mahisgot ang edad. Ang tao pwedeng pwede ang tao unsay tawag ani, pwede siya mo-estimate siyang kaugalingon or magbana-bana. Kung mamatay ko, pastor, kana yung mag-edad kong 90. Mag-edad kong 80. Ang uban po mingon nga, taas na po kina 90, pastor. Ay, kaning di na po kumusugot nga magdula na kung tain ako. O sato pa rin, usa na lang na to. Siguro musugot na siya sa kanang 60 na lang. Onya karon na mga tao, pag magatugdungog nagalig edad, disputan, onya kamatayon, kung mo edad na kang average na 50, maghuna-huna na lang ito nga, doon lagi po siguro kung matay. No, ang kinabuhi na to, asdang mabura kayo, no? Kung kita lang kung tayo pabuton, parehas pa sa unang panahon, nga mutaas pa kayo edad. Pero yun ang Bible, tungod kay ang tao na nagkasala, ang edad nagkaubos. Pero gitagaan tagsiling sa Ginoo, average na lang 70 ngadto sa 80. Grasya na lang si Ginoo mabot 80. So karon kita na kang nag-edad og 80. Makaingon po tanong nga og 80, ano gipon? Medyo luya na pud gamay. Tama na lang tamingon. Mingon po ito nag-edad 80. Sus, kung mabalik lang unta, pastor, ang panahon. Nasamtang ligon pa ko. Pero di naman yun mabalik. Pero mo ni ang dapat nato karong pamalandungan. Dili na mapugnan nga matigulang ta. Dili mapugnan ang edad nato mo taas. Ang importante karon, unsa may dagan sa kinabuhi, matigulang bata or asa tataman, importante karon nga himsog ka, batanon pa ka, makahimo pa ka, makasulti pa ka, makalihok pa ka, makalakaw pa ka, ikinanglan karon nga naatay Dios sa kinabuhi. Amen. Ikinanglan karon nga naatay Kristus kinabuhi. Amen. Dawato nato nga kita nakasala. Amen. Dawato nato nga kita nay kakulangon, nay kapakyasan, og di ta kabayad sa sala nato. Ang pangutana, kinsay nagbayad sa imong sala og sa akong sala? Si Jesucristo, amen. Amen. Kinsay nagbayad? Si Kristo mo'y nagbayad sa imong sala o sa akong sala. Sa asang paagi, giun sa pagpakita ni Kristo ang pagbayad sa tong sala. Siya ang mihural dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. Amen. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon man. So ang kamatayon ni Kristo mo'y bayad sa imong sala. Ikaw kako di pwedeng makabayad sa imong sala kay makasasala man ta. Sa balaod kaniadto ang pagpapasasala, sadyang mag-ihaw sila og blameless, kanang walay sakit nga mga karniro, turo or baka, himsog nga mga mananap, mo'y ilang patyon, mo'y ilang ihalad, para naay pagpapa sa ilang mga sala. Pero nakita sa Dios na dili na paigo ang paghalad og mga karniro, toro or baka. Na naman, maora sa gyapon, makasasala ra gyapon ang tao. Walay gahom ang dugo sa karniro.
Walay gahom ang lawas sa animal.